Ay, hello mga kalasaners, mga kapalowers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw day karong Huwebes no, sa 18 na sa buwan sa Hunyo. Tuig 2026, so tidili pa din no? Shout out day ko no, kang Nishalis Mudit. Okay, salamat kayo idol no, sa pagpaminaw no, sa mga sugilanon nga ikan sa ating drama. Bay no, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Francis Caballero. Part 3 na ta no, mga kalasaners no, part 3 na ta. Esquadro. Daddy? Nauna-una ko lang nga mas luwas ka kung kauban ni mo siya, iha. Ay, Dad. Marag dili sab. Kay daghan man ang kontra si Misael, dili ba? Daghan ang nagtinguha sa iyang kamatayon, Daddy. Okay, so dili ka. Una-unaon pa na ako makadaghan, Dad. Okay, andam na kong respetuhon ang unsa may makabot mo niyang desisyon. Sugyot man lang tong ako. I admit, Daddy, na possible threat against me. Og kana sila, imuha ng mga kontra. Nga wa ka gani makaila. Napagad lang ko kay anak man lagi ko nimo. Samtang si Misael, ang iyang mga kontra, posibleng iyang mga kaatraso, Dad. May punto ka sabiha. So, dili kit ko secure, dili ba? Dili ko safe kung kauban ako siya, Dad. Aliyah. I'm sorry, Daddy Mark, pero ako magkinahanglan og personal driver. Ilabi na cute ang bodyguard. Okay, mauman ka ha. Kung gusto ni mo siyang tabangan, then please, do it in some other way, Dad. Please. Excuse me, Daddy. Nagasabot yun kayo ko sa punto ni Iha Aliyah. Okay. Mangita na lang ko og laing paagi kunong saon nga ako matabangan si Misael. I'm sorry, Daddy. Nahibaw ko nga kasiligan gano'n ta kayo si Misael ni Anang Bahina. Pero lain na lagit ko. Dili ko kinahan nga may laing tao nga kanunay magsunod-sunod na ako sa akong mga lakaw. Ilabi na gid si Misael. Nga naman ko. Uwagit ko makasabot ni ining pagpatiya. Unyang pagkakita pa lang na ako niya. Gaan na kayong akong buot ni Misael. Pero amput pa. Di sad ko gusto nga magkasuot mi. Makamawang kong mumanihog sa kanan, sir. Walang ko'y lisensya. Doon na katuig nga na-expire. Mao ba? Tabangan ko ikaw aron imong iparenew ang maong lisensya nimo, Misael. Daghang gig na salamat, Sir Mart. Liho ka dayon sa labing dali nga panahon. Medyo gaspal. Ako lipay ka sa ako ba padong elpot ba? Safe ka gyud kung ako'y mong kauban, Madam Cheng. Oh, ako ka na gusto gakot sa ako palangka. Medyo gaspal ba? Palangka ka na palangka. Ako lalga padong China. Ako ka nang mingaw sa imo pa. Ikaw mingaw ka sa ako. Oh, mingahon ka rin ako, Madam Cheng. Siyempre, ako ka na mingaw lami imo. Gakot sa ako, apa? Ako ka na mingaw sa kuibo. Kana ba tuslok ako bangag sa ilong ba? Bigan ni Bing. Bangag sa ilong, Bing. Lami ko, kito'y kituyo ng balhibo si mong ilong. Tuslokon ko ni. Karon nga gawas nun ka na, Misael. Dubliha gyud ang imong kaigmat batok sa wa pa nimo maili nga mga kaaway. Noy Magno. Layo na kayo ang akong naabot. Apan bisan pa man, sa usa ka tawo lang yun ako misalig sa iyang katarong o kamaayo.
Nimo lang yun, Misael. Salamat, Noy Magno. Daghang salamat. Ano kun lang, kanian ako ni ining akong pangindaron karon. O dili na yun ka na ako kayang panalipdan. Tiguang naman ang kanhing bangis na si Magno Bugdo. Ayaw kabalaki ka ng bahay na, Noy. Maingon tang milabay na sab ang imong panahon. Tinuod ka na, Misael. Lain ni mong timanan mao na ang atong kaygalaan usay maoy makapahimong ligon. Apan usay, kini maoy mamahimo siyang bangis kayong kaway. Ilabi na gyud kung kwarta na maoy maglampigit. Oh, Maong ikaw, kilati sa gyud ang saligan mong higala. Kay sutihan ko ikaw, mahimong traidoran kanila, pisan unsang orasa, sangan sa kwarta. Noy Magno. Ano kung kayo, kung mahugas sa mga gamot sa dautan? Ano kung kaayo ka, Misael? Bay, Sarge, unsa man ato ani nga gigaw nga naman taning Major? Balagpat yun tarang medyo problem, Bay Jam. Usa kay balik ko sa pagigsuo sa akong bay amo bus agawon, Misael. Bay, Sarge. Tana, Bay Jam, laras na. Atong pangitaw ng atong pinanggang bay amo bus agawon, tara. O sige, tana Bay, Sarge. Una din. Ha? Bahala na ni oy. Wala ni daganay, Bay. Bahalag mga matay. Asa man yung tapaingon na ni Bay, Sarge? Laras na kita padung sa ilang ng DB. Mamasinda nga tuwa dito naging budo si Bay Misael. Sarge, Jam, sa mas naandan maganihan kihapon siya, pero wag yun magpundo din bay. Mo ba ng DB? Ay nga no pang nangita man mo sa akong anak, gisugo mo sa inyong agawon nga buaya. Nang dipi, dili nang, oy. Nasayop ka ng imong gitunguan, nang. Bitaw nang, gani, kasabot mi nga balag sa amin ni major problem. Basta kay padayo na mo among kasuod ni Bay amo bus agawon, Misael. Matay biliban ako ninyong duha, oy. Sorry ay. Mga balimbing lagi kaayo mong duha, sa? Hello, Sir Mart. Asa ka karon, Misael? Ni ako uban ni Noy Magno, sir. Anaon ko ikaw, kinakit ay panagsultihan. Arilang tingali ta sa bahay magsulti. Okay ba lang nimo? Sige, magpaabot ko nimo, sir. Kinahanglan ngay kasulti ko na gyud niya ang akong tumong og tinguha nga krusadang kausaban sa katilingban. Dako kayo siya og ikatabang niini. Uy. Ang kanhing sekretary kini sa DOJ ko Department of Justice. Ang akong katimbang sa maabot unyang kausaban. Hello, Secretary. Kumusta na, Sek? Bisita na unya ni Misael ang kanhing gikaintapan nga agila. Ang kanhineral nga si Mart Ugnes. Wala nasab ko ng ato higalang si Sir Mart. Nagpaminaw ko sa inyong gipanagsultihan niya ng silpon. Unsa man kayang tuyo, gusto man siya nga makiksulti na ako. Asa maghamag-imbuduhan si Bay Misael, eh? Nga, gyud bay, Sarge. Wa ba ka to siya malain na to, no? Ingon-ingon ratingali to siya ba nga nasabtan ratan niya. Ay, di malikayan nga malaing gyud siya nato, Bay. Samaram gud nato siyang gilikayan o gisalikway gud. Ay, nanuoy kung nagunahon na ni Bay Amo Bus Agawon Misael. Katong major problem maugi na kaingon, Bay. Hinampag yun yung buhaya, ha?
Welcome kagid kayo din sa baby sa unsang orasan, Misael. Salamat kayo, Sir Mart. Unsa man ka ng tuyo ni mo nako, sir? Misael, ninghigayon na gusto kong prinsipyo una nimo, maoy imong unahon paghatag og pagtagad og dili ang utang kabubuton. Unsay buot nimo ipasabot, sir? Bilib ko sa imong prinsipyo sa kinabuhi. Anugon lang kung gamiton mo sa dinautan, Misael. Mao nga ani ay akong itanyag. Oh, unsa man utan na, sir? Medyo sensitibo kayo kining maong panagsultihan na to. Sensitibo kining maong hilisgutanan. Kabahin kini sa akong gidamgong krusada nga kausaban sa katilingban aron sa lain na sab nga higayon. Atong malimpyuhan gikan sa mga badlungon sa katilingban ang atong bag-ong Pilipinas nga nagkalapok. Sir Mart. Pinagi sa akong mga colleagues nga mga aktibo pa sa serbisyo sa PNP ug sa militar. Sikreto na mong giorganize ang vigilante group. Unsa? Og ikaw. Usa ka sa nakitaan ako og dakong potensyal. Aron maoy mamahimong usa sa mga hitman nga mohinluon niya sa kriminalidad nga mugna sa mga underworld. Sir Mart. Andam ka ba nga mobalik sa kanihin mong trabaho isip usa ka vigilante? Boy Sarge, dako gyud kayo ang pagsalig, Misael. Ganahay ka ninyo ni Bay Jam. Unya, Sir Major. Mamahimo ka mong hudas sa kinabuhi ni Misael. Suguon minimo aron luiban na mo ang among suod nga higala, Sir Major. May Sarge, unsay makuha ninyo atong klasihas higala? Wa na siya'y bili. Oh, Nisahop na iyang abilidad nga kaniadto inyong giday pag-ayo. Busa, huna-huna pag-ayong akong gitanyag kay bugti ni ini. Mao ang dakong kwarta, Bay Sarge. ha? Kwarta? 100,000 bahino ninyong duha ni Bay Jam. Usa ni kabugat kay misyon nga kaya ragyo kayo ninyong buhaton. Kwarta na ning malabo, Bay Sarge. Malingaw na mo si Bay Jam sa tag 50,000 matag usa ka ninyo. Ibaligya na mo among suod nga higala diha nimo, Sir Major. Bangag sa ilong! Usa man. Mabalibat ka. Grasya na. Balibaran mo pa. Ha, Bay Sarge? Ayaw taon may muag kanang pakasamahang si Judas, Sir Major. Maglain man paminaw, Sir Major. Ah, kung dili ka. Inaot pa untang magkamaukang mutakom niya ng baho ni mong baba, Bay Sarge. Grabe, di sa taon ko ba, Sir eh. Dili ka na, mo'y akong ipasabot. Aw, di ba, Sir? Bangag sa ilong. Ang punto ko, mauni. Inaot gawa kay sultihan. Bahin nining panagsultihan na to karon, Bay Sarge. Bisag ni Bayjam? Oh, bisan si Bayjam nga suod ni mong higala. Dili ko gusto nga imong sultihan. Tungod kay may pagkatsismoso tong pikot og mata ni mong higala. Una-una sa magkadagang higayon ang nakonggrasya. Nagitanyag ko ninyo, Bay Jam, Bay Sarge. Adios, Sir Major. Tuwa na si Bay Sarge. Nagkabiya na ang motor. Sa pasyo og utok. Katindirog mineral waters kadalan.
Tanawon talang unya o gwa bagyod kahay usan yun ni Bayjam. Ang mukubit sa akong paon. Aron mamahimong hudas sa kinabuhi ni Misael. Sore ka na lang yod, Misael. Apan desidido kung papason ka sa dagway, ining kalibutan. Ingon gyud niya na ang mahitabo sa tao, nga akong dumtan. Mamatay sa mismo gyud na kong mga kamot. Mamatay ka gyud unya, Misael. Bugti! Sana kong pag-insulto mo na ako. Naabot yung adlaw nga akong nabalakan yun. Nga gamiton kami niya si Bayjam. Alang sa kalautan ni Bay Misael. Di ko na mahimong ato ni Bay Misael. Buutan kisya na mo. Dako mig utang kababuton na to niya. May Sarge, unsay problema? Nanampiling manggod ka naglingkod aning gater, naunsa ka? Nala ko'y ginawa na, Bayjam. Ay. Panahon na gyud ron, aron mo trabaho tayo ilawom sa mando ni Major Gaspar by Sarge. Oh, Bayjam. Kapoy na to ning trabaho ang maninda tagtubig din sa Siras. Oh, kita ka sa to pamani to. Napagtong nas kainit. Yay. Balikardero naman ka, Bay. Oh, Ngayon na ang gitambag ni Bay Misael. Sa man taon ka, eh. si Bay Misael man god. Di na makahimog panalipod na to. Kay nagtinarong naman na hadlock naman ang makasa. Basta. Bukad nga po ng dugan sa atong pinanggang Bay Misael busamo, gaon. Bahala ka eh. Panahon na sa tingali nga mag-iyahay na puta, Bay Sarge. Oh, Iya, matag kinabuhi. Bayjam. Dako nga akong pagsalig nimo, Magno. Kaniadto o karon, masaligan ko nimo, Misael. Naglibog ko. Apan naikusab kay ko ni Sir Mark. Daghang magusya na himo nga kaayuhan. Alag na ako. Dili ko sab siya mahimo nga talikdan. Misael, nakaila kayo ko sa maong malantip nga agila. Dili siya basta-basta musalig og tao. Ni Magno. Naara gyud nimo ang tanan kung unsay mamahimo nimong desisyon. Wala ko siya sununga. Apan wasab na ako sa balibari. Mao kanay inutok nga desisyon. Tun-e o hinuktok una sa makadaghan. Ilabi na kay ni ining higayuna. Dili na ang gobyerno mao'y maggunit kinimo. Dili ko yung nanak kamadali-dalion nga mo desisyon ay. Nasayod ko niya na. Nakailasap kayo kunimo, Misael. Maayo ang mga tinguha o tumong ni Sir Mark o sa iyang mga kaalyado. Krusada kini alang sa gitinguhang kausaban sa katilingpan. Ang susamang krusada nagsugod kaniadto sa mga ilaga dito sa Mindanao. O sa pagpanglabay sa panahon, nining modernong panahon, mitumaw ang pundok sa mga vigilante nga gikan sa nagkalinlaing faksyon. Ang uban iya sa gobyerno. Ang panadunay pipila nga binuhi sa mga drug lords alang sa ilang kaugalingon nga proteksyon o interes. Ang usa ka vigilante, maisog. Way kadlo ka mo patay sa ngan sa gibarugan nga krusada nga puuhon yun ang mga daotang sagbot sa katilingpan. Apan dihay mga higayon sab nga ang isyo sa vigilante gisakyan sa mga hugaw kamot nga mga politiko o sa mga kawatang opisyal sa kapulisan. Tungod sa ilang personal nga mga interes na Magno. Husto ka ni anang pagkasultiha, Misael. Angay silang puuhon. Kay mga kagaw sila.
Kumusta naman kaha siya? Hingpit na bakahang naayo ang iyang mga samad sa kalawasan. Gusto. Ako siyang duaon o saon niya nini mga adlaw sa iyang nahimutangan. Aron personal na kumakita ang iyang kahimtang. Ang pingsi mo pagmaniho sa sakyanan, ha, Daddy Mart? Salamat, Iha Aliyah. Bye, Iha. Bye, Dad! Mataglakaw ni Daddy. Bation gyud ko kakulbak. Daghan man gud ang nasuko niya. Og hilom sila nga nagtinguha og dautan. Ay, Diyos ko. Panalit diin taon ng akong amahan. Naiko na ko ang target. Sikit kayo ang tulog ka mga bala. Pulse ay ang target. Yes! Yes! Sir Mart! Bravo, bravo, bravo. Ligoon og piskay ka na gyud, Kristal. Patay na si Kristal, Sir Mart. Ilang gipatay si Kristal. Mihalo siya sa tuman kasuko. Ug nagpaminti siya sa kalakot. Naluwas man tuod ko gikan sa tino nga kamatayon. Apan alang nako, patay na ang pangan nga Kristal. Unsay buot nimong ipasabot? Sir Mart, ang pangan nga Kristal alias rana nako. Moy akong gigamit sa dihang niabot ko din sa syudad gikan sa Mindanao. Og nahimong sexy dancer. Kay minus ra lagi og grado. Kung mao ka na, unsay matuod nimong pangan? Glenna. Kumusta ka na? Alias Boy Bangag. Medyo Gaspar. Naibong ka tingali kung nganong ni ako karon. Aron sa pagbisita nimo. Bisan og dili ta personal nga managkaila. Usay ako ikalagad ka mo, Major. Kung interesado ka, tabangan ko ikaw nga makagawas dini. Og mahikay ang imong kaso. Palusaon. Kwartahan ang pamilya sa opisyal sa Air Force nga akong gibugto, sir. Kung mapasalig ka lang nga magpaulipon ako human kaunya makagawas dini. Andam yun na kong buhaton ang tanaan. Oh, Major Gaspar. Unsa man? Imong dawaton ang akong gitanyag o imong palibaran alias Boy Bangag. Daddy Mart, may edad naman ka. Please, Dad. Kalimtin ang imong mga tinguha nga krusada. Lisod ka ng mahitabo tungod kay niakita nining administrasyon nga dakong supak sa extrajudicial killing, Dad. Bahala na. Basta kay ipadayon ko gyud. Nasugdan na kininamo. Unsa? Daddy? Dad, nakagamot ng kadautan. Ang korupsyon ng ang pagpalabi sa gahom. Magpadayon ang ako mga tinguhang kausaban sa katilingban. Samtang buhi pa ako, Iha Aliyah. Nganong dili man nato hatagag higayon nga mo patigbaba ang balaod, ha, Daddy? Huskado unta mo, silot nila, Dad. Dili! Nagyot kinikapungan pa, Iha. Daddy? Dili kami kaaway sa gobyerno. Kung dili katimbang. Dili sab kami kontra sa hustisya, kung dili kaabag. Bisa kung si mahitabo, by Sarge. Mas piliun ako ang kinabuhi nga matarong og dili ko magpaulipo na sa kagaw nga opisyal.
Nibaw ka na kinsa akong gitumbok. Oh, si Major Problem. Si Gaspar. Kagaw siyang gibuhi sa gobyerno. Kurap nga opisyal. Ug dili angay kaniya ang uniform nga tsapa, nga imblina o simbolo unta sa usa ka maisog nga tigpanalipod sa nasod ug sa katawhang magbubuhis. Bay Sa Misael. laktod ng pagkasulti, traidor sa iyang kipanumpaan. Kagaw! Bay Misael. Bahalag mo patay o mapatay ka mo sangan sa katarong. Basta kay ayaw lang yun ang awhag sa dautan nga para lang sa iyang kaugalingong interes. Oo. Bay Misael. Ug tagang kay salamat si mo mga tambag, bay. Ako ginang gitimanan. Salamat, my Sarge. Mausanay kanunin akong gitambag ni Bay Jam, Bay Misael. Gusto kasi mong gihimo, by Sarge. Kay ka na arba si Bayjam sa akong tanaw. Dali lang nga mahilo ilabi na og bahay na sa kwarta. Bay Misael. Bay palihog lang. Ayaw ginitaw mo apil sa sindikato sa drogas. Kay magguba gyud mo, by Sarge. Mo ginatiman ninyo. Karon nga wa pa may balik si Madam Cheng. Baya, hinay ang grasya nga musod sa akong panudlangan. Kinahanglan nga may balik sa normal ang akong mga rakit sa kadalanan na ining syudad. Gilaay ko. Nagkinahanglan ko og parahig sa iring banbanon. Nga mulipay ug mutagbaw na ako karon. Hello? Kumusta ka na, Maria Picat? Inday, chikading. Okay rin kayo ko po si Major. Nagkinahanglan ko karon. Nakay bagong iring banbanon di ha? Naaman. Pero ang buto ka pasar baka sa imong standard. Way susama kanindot ni atong kristal? Dauroy. Wag yun, nakatupong sa kong superstar nga si Crystal. Sayang, yun kayo to nga. Gipatay siya, oy, Boss Major. Dili ta magisgot atong wa na aning kalibutan ha. Inday, chikading. Okay. Di ako karon sa akong rest house. Para di ko nga ri og iring banbanon. Kanang naiawm sa liog kay Paraygon. Okay. Nakoy auman og liog, pero kabyara na ba nagbuhok? Kabiyarag buhok, kana. Pandirbi magana. Ha? Salto magana ang mulabok. Unsa to, Bay Misael? Mga play ka og waiter sa bar? O, Bayjam? Pero sila, bay. Limpyo mo ng klase sa trabaho ba? Wala gyud ay taan isa. Di na gyud kakahimo sa pagpanalipod namo. Inutil na gyud ay ka. Kay wa ni kapuslanan ang imuhang kaisog ba nga among gisaluduhan sa una. Bayjam? Jam. Ayok niya sa naman taong batian mong dagsulti ni bay bus amo agaw noy. Ay sus. Ni Prangka malangkot ko ba Sarge? Ingrato na ko di mo bay. Saan ako taon ka? By Sarge, pasagdi siyang mupahungaw kung unsay na akaron siya kahiladman. Sakto yung ang gingon ni Midor Gaspar. Nga kung magsalig mi nimo sa marasa naghikog mi kay nutil naman di ay ka. Di naman gani tingali di ay ka makapanalipod sa imong kaugalingon mismo kay tuluan naman kayo karon. Huwag ka makasabot na imong ipanulti karon, Bayjam. Ikaw ba Sarge? Naaring ko di mo kung magpabiling ka nga makigsuod aning Misael. Basta kay ako. Adto na ko dapig ni Major Gaspar. Kamay na ni mong dag panulti ko bay jam. Kutaon na rin bay.
Suhay. Kalma lang. Bayjam, wa ko ikaw pugni nga mobalhin ka sa imong simpatiya ngadto sa kagaw nga opisyal. Pero unta hinaot, nga dili ka magmahay na nakabuot nimo karong desisyon. Sige! Balin, Bayjam! Bahala ka sa buhay mo! Gikan karon. Mangkiyahay na tabay, Sarge. Kung ikaw, Misael. Ayaw na sad ko isipang higala. Kay si Boss Major na. Muy akong agaon. Migawas sa gid ang matuod niyang polok. Mipatigbabaw gid ang dugo sa iyang pagkatulisan o pagkakriminal. Bay Misael, abigin akong nagbag-og itong sa iyong pitawan na. Warang di gyapon. Wa makutinto sa kinabuhi. Hinaot na dili unta siya magbasol sa kauwayan. By Sarge. Nakaila ko sa duha mo ka mga higala. Mas traidor si Jam kay ni Sarge. Madibi, Kung mao ka na, ayaw na gyud pagsalig ni atong tawana. Kay wa ta makasiguro, tingali og luiban kaniya. di sa tingali na mahitabo may. Musalig ka bala di ay gihapon atong Jam ha, Misael. Higala pagyapon ang akong pag-ila ni Bayjam, Madibi. Misael, Pero, oras nga luiban ko niya. Kung may mahabilin pa sa akong kinabuhi, ma, ipasalig ko yun nga ani siya magbayad sa ako mismong mga kamot. anak, utob sa bahay mo paglikay na lang yun. Di ko gusto nga mabilanggo kapag usab. Naglikay ko kutob sa kumahay mo, ma. Apan ko na ako naging kapalaran. Oh, unsaon taman. Misael, Taan pagyud ko. Nga ikaw na gid mismo ang motod sa imong kaugalingon nga hinako, Bayjam. Boss Major. Ikaw na gyud mo akong yukbuan nga akong agaon. Kana, kay kaya kong ihatag nimo ang kabulahanan. Si Bay Sarge ka. Wa basab ka na mo abot sa iyang huna-huna. Ayaw na lang pagdahom. Kang by Sarge, Boss Major. Kinakita na ko. Nga diehard kayo siya kang Misael. Sa ato pa, nga hingpit ka na yung nisungag ni Adtong Misael. Oo, Boss Major. O ba'y gisulti nimo si Bay Sarge? Kabahin sa sekreto na mong gipanagsultihan, apan iyang gibalibaran. Wa man. Ang bahin sa umsa man di ay. Inaot nga pabiling takom ang iyang baba. Ilabi na gyud ngadto ni Misael. Kay oras nga musipiyat siya. Apilon ko niya siya patay. Unsay buot ni mong ipasabot? Ha? Boss Major Gaspar? May gi-offer ko ni Bay Sarge nga 100,000. Usa kagatus kalibo. Tag 50,000 unta mo matag usa. Ay, kadako ko na. Unsa man din ang ipatrabaho unta nimo? Dadon lang unta ninyo sa akong atubangan si Misael. Aron akong hukmans kamatayon. Unsa? Ikaw, kaya nimong suluhon ang gi-offer na kong 50,000 nga una nang gibalibara ni Bay Sarge? Ha? Bayjam? Salamat ka nagsaruyod ka din sa bahay, Misael. O Aliyah, nakahigayon yun. Ang gikuha man kong Sir Mart dito sa akong gipuyan, God. Mayong tao ka, Misael. Mo ka hinungdan nga gaan kayo ang buot sa akong amahan diha nimo. Salamat ka inyo nang nakita nga rin ako. May ihang yung unta ko nimo. Oh, unsa man unta na? Daghanong kaaway ang akong amahan. Mga tao nga dautan ug may ngilad nga plano nga niya.
Please. Ayaw siya pasakti. Magkalaong ka na ng bahin na Aliyah. Diligin ako siya pasagdan. Daghang king salamat, Misael. Kutob sa kumahimo. Labanan ginako siya. O kutob sa kumahimo. Pagkamatyan ko ang pagpanalipod niya. Wa pa ba di ikaw galingong pamilya? Ang buwan ko ipasabot ko, wa ka pa ba di asawa o mga anak? Wa pa Aliyah. Ulit tao pa taon ko eh. Wa pala mo samtip sa kung huna-huna ang magminyo. Isod na. Wa ba ko'y klarong trabaho? Mao ba? Pasensya na gid kaayo ha. Medyo kulit ra kayo kung pangutana niya nimo. Okay ra eh. Wala'y problema. Ang sabay. May mo kumusod, Inday Chikading. Krista? Dali. So, dayon, katingalam na yung makakita ni mo o makasumbong ni Boss Major. Oh. Salamat, Inday Chikading. Okay. Dali. Lingkod ka lang sa sofa. Kay nagkakitag angay nga parang sultihan, Crystal. Okay. Sige, lingkod diha. Uy. Nadako og buhi pa ng uwat sa imong aping, uy. Mao kini ang agi sa iyang pagtigpas nako. Oh my God. Og niya sa mga buhi kayong uwat sa akong nakalain-laing parte sa lawas. Agi sa mga bala. Ako nahadlok para nimo lagi, uy. Nagtuos sila nga patay nako. Nga ilang kilabay sa sapa. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Kahadlok sa imong kasinatian, uy. Salamat na lang sa mga mag-uuma nga mao'y dali kaayong niugkat nako. Sa dihang nakabiya na ang mga salbahay sa itong hikayuna dito sa maong dapit. Pastilan. Unsa kay may tabo no kung masayod siya nga buhi di ay ka, Crystal? Patay na si Kristal. Oh, dauroy. Gipatay nila ang pangan nga Kristal. Busa, ibalik ko na nga akong kaugalingon sa akong pagkaglena. Nga mao'y akong pangan nga binunyagan. Sige! Sundan ko ikaw bisag asa ka paingon. Aton ni Sam Sanliero. Mao ni kining higayuna. Nga makabaws ko sa akong mga kaway. Anam-anamon ko kamo sa paghawan sa kundalan. Bangag sa ilong! Kung itugot sa higayon nga makuha ko ikaw karon, duha na lang ang naka-line up sa akong mga bugtoonon. Sila si Misael o General Mark Ognes. O kung musipyat, apil ka by sword. Kalun ka lang yun. Tudas ka yun ron ako, Atty. Sam Sanliero. Dili tayo kalungan ron. Hangtod nga mo abuta sa mingaw kay napita. Andam kanunay ang akong armas. Di ako na ibutang pirmi aning front seat sa sakyanan sa patagi gayon na magmaniho ko. Ay! Ikabantay na siya. Naunhan ko niya sa pagpamusan. Karong kay nakabanti naman ko. Sayang gimaniho ka sakyanan. Kalitan ko siya sa pagbabag. Ako na sa Atty. Sam! Oops! May gani kinakahupo ko na yun. May pangamot mo sa biyahe kining abogado. Musukol pa rin ay. Dali siyang nakailis o bagasin. Karon, ako na saan? Adios ka ni mo, Atty. Sam Sanliero. Bangag ka sa ilong! Anukon lang ang imong kamaayong mo gamit og armas. Apan liba kamandeng mo na diskarte. Ingon ining firing engagement. Bangag sa ilong! Sir Mark, magkapasubok kayo ng balita. Magkapasubok kayo ng hitabuha.
Di walang gani ko nahimo aron makabaw sa iyang dakong tabang nga nahimong hakot niya itong akong kaso. Hait pagihapon ang suhab sa hospisya. Madutlan ra gihapon unya siya sa gaba, nga di lang gyud unya niya paabuton nga moabot. Kinsa si mo hula-hula mo'y nagbuhat ni Singon, Sir Mark. Wa ko laing gidudahan kundi ang kagaw nga opisyal. Nagkahait na gyud ang sungay sa iyang kadautan. Masuta ko lang na siya di mo'y naghimo ni ining adto sa buotang abogado. Ipanimahos ko kyud ang iyang gidagatan. Dili angay nga buhi ug tugkay nining kalibutan na ang maong matang sa kriminal, Sir Mark. Kanus ka bagyod mo decide. Bahin sa akong gitanyag kanimo, Misael. Aron makasugod ka na og panghinlo sa mga daotang sagbot sa katilingban ug mga kagaw na ining ato gobyerno. Sir Mark. Karon na gyud unta ang hustong panahon. Samtang uha pa sila mulampos sa ilang gitinguha bato kanako. Naaragil ko kanunay nga nagpaluyo sa maayo ni mong tinguha, sir. Apan gusto ko lang ng tagbaho ng ako kaugalingon. Aron magpakabuhing normal og layo sa kasamok. Misael, kaon og tarong, ha? Di mag-uwaw-uwaw. Bitaw, Misael. Ayaw ka, wow. Kaon yung tarong. Salamat kayo, Aliyah. Sir Mark. Nang butchang, baliwag sa bawang sa lamisa ragod nang. Ay, oo, inday Alia! Tuo di ay, si Misael kinisi abutihang. Hala, oy! Arang pagkawapuha gayon! Dugay na namong kauban din ni sabay kinisibuti ang Misael. Bata pa kini si Aliyah, mo na kini ang iyahang yaya. Mo paulin ako, Aliyah. Salamat kayo sa lamian nga panito. Nabusog ka? Oh, nabusogin kayo. Misael, muhang yung ko pag-usap ni mo, ha? Oh, unsa ka na? Dili ko gusto mahitabo kang Daddy Mark ng gidagatan ni Atty. Sam sa Niliaro. Palihog, ayaw intawon pasakti ang akong amahan. Aliyah, subli ko usab nga isaan nimo. Nagkutob sa kumahimo. Ako gid siyang panalipdan. Pagkamatyan ako ang pagpanalipod ni Sir Mark. Kipatay man ay kuno ang abogado nga mo initabang ni Misael, boss. Buhay bangag. Di na magdiskot anang mahina. Kaya wag nilabot sa atong kinabuhi. Okay, boss Pichor. Hapit ka na magagawas din ni espresohan. Salamat, kuno ka na, boss. Buhay bangag. Wartahan tuod ang pamilya sa napatay ni mong opisyal sa Air Force. Apan huyang ang ilang ebidensya. Bato kanimo. Magkalipay ka ng balita, boss Major Gaspar. Magagawas ka na lagi, buhay bangag. Ug dili na kina madugay. Ipasalay ko nimo, ngandam ko ikaw ang alagaran, kung mahitabo na niya ka ng imong kingon. Kana, mo ka na'y gusto kong mabati gikan nimo. Tungod kinining kinabuhi ang dili makamaong mo duwa sa kinabuhi o sa kamatayon. Mamatay yun, boss Major. Ang labing klaro nining kinabuhi, buhay bangag. Matirang matibay. Gusto ka, boss Major? Matirang matibay. May ipagutana lang unta ko. Sige, para yun. Laong bagyod kaayo og duot ang kalagot nimo ni Misael? Mahimong tubagon ko nimo, mahimo sa mga dili. Tubagon ko ikaw. Okay, akong i-reveal ka ng bahina. Buhay bangag. Laong kayong duot sa akong kalagot niya tong Misael. Boss Major Gaspar. Buhay bangag. Unsa mo kasuod ni Misael ni adtong nagkauban pagkamudini sa bilangguan? Ang tinuod,
Sodyo kayo kami ni Misael. Nga nagtuogan ko nga hangtod na sa way kinutuban ang mauna mong pagsuot. O ganong nakaingon ka man kuno niya na? Tungod kay dili nagkaroon, Boss Major. Karon palang gani. Bangag sa ilong. Nakadaig na ko nimo. Pareho kaming kriminal nga nag-abot soon sa kwadradong silda nining maong bilangguan. Dako ang respeto niya. Ang sa imong gihimong pagtabang nako, mas nipatigbabaw ang akong dakong pagsaludo kanimo, Boss Major Gaspar. Naumi ang akong tabang sa imong kaso. Makagawas jud unya ka. Alias, Boy Bangag. Personal ko siyang atraso, Madam Ching. Ug dili na madugay, bugtuon na nako siya. Hait ba ka natawhana ka na, Misael? No. Dili siya hait. Piso pa kay siyang tawhana, Madam. Way karat. Oh! Wala na siya kalat? Silo iya, Joel? Oh, Madam. Mao ka na, Madam Ching. Ngano ikaw ka nagkinot sa iya? Ha, Mitchell? Tungod kay ingon ako ni Ana, kung maoy masuko og magdumot, Madam Ching. Ikaw ka kalma lang. Dili ka na mayo ka pelmisuko. Ha, Mitchell? Basta kay mamatay gid unya siya. Sa ako mismo mga kamot. Oh, kana. Kana mo ako gusto pa. Kana tao isok kayong patay ba? Gubun ko ang iyang naong. Una ko siya patya. Ug itambog sa pagpang ang iyang patay nga lawas. Ipanumpa ko ka na. Sato pa. Kaya nga Misael. Dili siya piso, papa. Kaya ka rilis ko sa ingon anak kung siya wala pabili, Mitchell. No? Madam Ching. Medyo kalpal. Ako ka na inteliga ba? Kanabangan, Misael. Ako ka na gusto ikasulti ka na tawhana. Inig-ulin ako na Pilipinas. Madam Ching. Bay, Misael. Kumpirmado, bay. Natuwa na mo lagad ni major problem nga itong dalang traidor nga si Bayjam. Iyan na gada gibaliki ang iyang kalag sa demonyo. Ug kagaw nga opisyal. Subo palang dungon, bay nga. Sama rin yung nagluib sa itong panagigala. Lagi mga tao ngayon na nagpatasag kidaya. Karong nga, tuwa na sa speakers, bay. Di mayo nga makupiyansa sa itong traidor nga jam. Kung mo'y atong basihan sa iyang mga record kaniya to. Gusto ka sa imong kingon by Sarge. Tungod kay kriminal o traidor siya. Ay, may untag mag-una sila patay siya nga gaon karon eh. By Sarge. Gagod ko bay. Uy, kabaos. Bagagnaw! Nang, lalaw na ko ipangutana na. Unsa man unta ka na, dong. Magsusilaw ta ko kung nakaila ka ba nining babae nga niya sa picture. Ay, ambi ko no, akong tanawon, dong. Yara na, tanawa na palihog. Ginoo ko. Patay naman ning babayhan na, dong. Unsa? Unsa'y patay na? O, lagi. Sexy dancer manggod kini siya ni anang bar sa unahan. Kanang gipanag-iya ni Inday Chikading. Kinisig nila. Patay na. Glena? O malang. Glina ang iyang pangan. Glina Cervantes. Uy, dili man Glena Cervantes ang pangan ani niya kod. Kundili, siya si Crystal Alcantara.
Crystal Alcantara. Ay, di gyud ko mahimong masayop dong. Siya gyud ni. Apan, gibalita nga kalit na hanaw ug sa dihang nakita ng pateng lawas nga nag-utaw-utaw sa sapa, nakumpirmar nga iya ni Crystal ang maong patayng lawas. Sa? Nadigid ko mahimong masayop. Siya gyud kini. Ang saan pagkaunsa nga nakaingon man ka nga patay na kinsiya? Ay, kalit man gud ni siyang nahanaw human gidagit. Gipugos og pasakay sa auto nga itom. Dinhigid aning kalsadahadong tungod ining akong tindahan. Ginoo ko. Nakasaksi man gyud ko ni atong hitabuak. Paingon na kadto mga alas 4 sa kaadlawon sa dihang paingon nang mopauli kauban sa suod yang GRO nga si Laika. May lain ba siya kauban ito higayon na? Ay kana laging Laika lagi ba? Usa ka GRO kay si Crystal Dancer man na siya. Ug ang gidagit maula si Crystal ug apila ka ng giingon nimong Laika? Oh, mauna dong. Posible na ang giingon nimong Crystal ug kinisiglina. Usara. Oh, posible. Kay ganong mo nigar ka man gyud nga glinaangan anak niya nga siya man gyud nas Crystal. Asa man karon ka nagingalagay ka nga usa ka GRO? Naraman gihapon niya magtrabaho sa bani Inday Chikading dong. Oh, salamat nang. Daghang salamat. Ako din si Misael. Mo ba day, Bay Misael? O ba, Sarge, na ay misteryo nga nagpahipi bahin sa babae nga akong gipangita. Sa ginganlan og Lina, kaigso ni Boy Bangag. Wala, no? Unya mo padayon gyapon ka, bisag pangita tong babae nga patay na maghadiay tong bayhana. Padayon gyapon ka. Bisan pa mas kasayoran nga akong nahibawan. Apan ipadayon ko gihapon ang paghimo pakisusi kung kinsay mi pasipa sa mong babae by Sarge. Bay Misael, busagaon. Kumpletuhon na akong akong gisaad katabang alang sa usa kay gala. Katong Boy Bangag, bay? O by Sarge, Bay, nahibaw ko. Nga dili niya ikahimuot kung yaon niya masahiran ang kamatuoran. Gawa na disiplina nga iyang igsuon. Ang gipamalihog niya na akong pangitaon. kung nahilom na ng kasuha, bay, delikado kung mainitan kas mga nagbuhat sa ingon. Unsa? Iguro nang nibawaan mo nga wala na itong bayana. Kaya pangitag sa amag, bay. Gusto mo kakalinaw, ha? Sige lang. Sa ako nag-ingon. Tungod og alang sa usa ka maayong higala. Bay. Musta, Misael? Okay lagi kayo, Boy Bangag. Salamat yes yung pagdoon ako din karon. Ni ako aron ipaybaw diyan nimo ang bahin sa imong gipamalihog nako. Ha? Imo lang nakita na kumanghot, gasigli na? Wa, tungod kay Tungkol kayo usa, ha, Misael? naay nakaila sa picture nga imong gihatag nako. Usa ka tiguang nga babae nga naninda og sari-sari ingon man painitan. Ug giilan niya ang nasa litrato nga maukuno si Crystal. Ug patay na kuno ang maong babae. Usa! Buhi ko, Boy Bangag. Ayaw kong liapi. Magisi akong pulo. Ayaw pagpatay ang siyete, ha? Napatay ako isoon, ha? Ayaw siya. Kimagtabang yan, Ria. Ayaw yun, ha? Boy Bangag, kalma lang. Gisulti ko lang nimo ang impormasyon nga akong nasahiran. Posible ka nagbait mo. Ikasabot ko si Mgibati. Pasensya na. Dili ba sa mahimo nga akong taguon nimo ang akong nasahiran. Base sa akong pakisusi. Ha? Kalimti na akong pamanihog yung Misael. Usibot mo ipasawat. Puto na nato ang atong pagkikala. Sa? Gilihok na ni Boss Major Gaspar ang akong kaso. Ugapit ako magagawas din sa bilangguan. Misaligan niya itong kagaw nga opisyal. Ipasaligan ko niya. Musa, serbisyuhan ko ang kaayo nga iyang ipakita din ako. Ug si Major Gaspar, maunay mamahimo ako agaw. Dili lalim ang mabilanggo. Usa pagtarong sa iyong pagkatao. Usba ang dagan sa imong kinabuhi, Boy Bangag.
Mamatay ko kung way sud ka kwarta akong pitaka ni Sail. Busa, mupatay o mupatay yun ko tungod sa kwarta. O sa reaksyon sa imong higala nga si Boy Bangag bay. Kumani mo sultis kamaturan nga angay na yung may bawaan bay Misael. Ako ang nasurpresa sa akong nasairan by Sarge. Ha? Bahin sa unsa bay? Hello, Crystal? Hello, inday ka ding? Nakatuyo na ako? Nagkalimot ko sa pagsulti ni mo na ito atong managkita sa inyo. Bahit sa unsa man? Palihog lang. Kitang duha lang yun ang nasayod sa atong circle. Nabuhi ko o naglingkawas gikan sa kabangis ni Major Gaspar. Ayaw ka bala ka? Sa sinudanan pa lang, sayod ka gyud. Unsa akong pagpaningkamot para di ka mapahamag sa mga kamot sa Major. Salamat, inday ka ding. Makalaom ka, nga wag yung laing mahibaw nga buhi ka. Pananggit na ay magpakisusi bahay na itong akong paghahanaw o galit. Pangambot na lang yun palihog. Okay. Okay, Crystal. Ako na ang bahala, ana. Promise. Kun mo ko na bay, ano pa daw yun sa imong nono na anay nga. Buhaton mo, bay Misael. Gusto lang ko magsusi. Personal na akong gusto by Sarge. Yung may pahamagaw niya na bay. Ako rin bahala sa kong gagalingon. Bay. Salamat kayo sa imong kahingawa ha. Nga gibati para nako. Matuod ka ginihigala. Sagod ay matibay ni bay Misael. Mapabiling ko usa ka matuod mo higala. Sa way pagdalo ha. Misali kay kunay mo by Sarge. Bayin sa babae bay. Sa migi sunod mong bato na. Bubalik ko sa maong dapit. Aron ikasulti ang gingalan og Laika. Laika? Isang sanang bayana. Sumasa ko na sa Iran, maug ko nun ang babayhana ang kauban ni Glena. Sa diyang gidagit kini sa mailhing ang mga sospitsado. Wa maghanay maimbestigar sa mga pulis bay na ng kasuha. Nga, ikaw na hinoon, bay Misael? May lisensya ka ba? Para magka-drive og motorsiklo, Bayjam? Naaman, Boss Major. Dili pa na-expire. Wala di man good. Tanawa. Ako lisensya, bossing. Naisyuhan sa kag-driver's license, no? Kaya nga naman, abay kay pikot akong pikas mata. Ikaw rin naging ha? Dili ako. Nahibaw ba ka, Boss Major? Nga bisan gamay dan, maka-lusot-lusot akong motorsiklo nga dadoon. Kaya nga naman ko no, Bayjam. Alangan, permin ako kung nagsayit ng daan sa kong agyanan. Aka na. Mahimong kapuslan ko na ikaw, Bayjam. Asuguan lang ko. Kay andam, yun ako ng buhaton, Bossing Major. Uniyang kadlaw. Nakay i-deliver nga mga butang. Sige. Basta kwarta, di gina na ako balibaran. Uri gusto ko nimo. Dali ka parehas atong by Sarge. Nga liba yung kayong muda o diskarte. Sige, maganito siya panaot ni mo, Bossing Major. Ayamat, Dragon. Tinood ka, Bayjam? O lagi. Sulti raman ko ni mo tinuod, God. Bossing, nagunti ka ron. Unsa yung ipangdaot ako? Sultihi ko, Bayjam. Boss Major, nasuko ka na ako, no? Nasuko kong by Sarge. Sultihi ko. Kung giunsay ko niya sa pagdaot. Ingon siya, kurikungon kuno kag lubot kay sige kuno ka og pangabang og iring banbanon nga taga-club. Gisulti ka na ni by Sarge? O lagi busing, kunohana lagi tawhana, oy. Kuniya pa siya sa kong atubangan. Bayat tisasan ko ning kumo ko. Suplong ginuta siya sa kumo na ko, Bayjam. Sama ini! Ay, kabalay ka. Kaya dili na para imo ha. Para nang by Sarge. Kasakit. Wingig magkong naigo si mo kumo, busing. O sa pagyod ang iyang ipanulti na ko. Ha?
Unsay ang ipanulti batok nako, ha, Bayjam? Kuan, murag maura man to'y ako nahinumduman. Bakakon! Sulti na yon! Unsa pa'y lain, ha? Kuan, nakalimot na ko busing Major, oy. Hinumdumi pag-ayo! Unya sultihi dahin ko, kay naapasiyas akong atubangan. Ha! Dili kay kapturang mahiaguman, gikan ako. Mupaka, yun unya, siyapta! Huwag kaya ngayon kapalakan, Bayjam. Pananglit lang ka na, ug niya pa sa akong atubangan, ang bangag sa ilong nga may sarge! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Esquadro. O pag-agree ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagano na yung pagpaminaw.